What's up guys? It's your boy, GK Boy, back at again with another vlog. So kauban ako karon si Memel. So karon unsa na oras sa hapit na alas 12 no. Countdown ta karon kay hapit na alas 12. Pero kung naging buwan. Wala pas tungang buwan. Dapat sa kwan. Hapit-hapit na sa dahil. Ana. Hapit na ron alas 12. So unya lang balik na lang kay padung alas 12. Let's go. What's okay, up? Yeah. Hapit na. One. Dia bala ka siya. Ha? Pasko na. La. Kalau gini buang Pasko na Pasko. Yeah, saya mga kuwan sa Pasko, saya kuwan sa mga Pasko. Saka na Pasko. 1, 2, 3, go. Pasko. Pasko. Pasko na. Ika, siren pa na Pasko. 1, 2, 3, go. Sa mga ito. Pang ba tayo? Pata na, makatungong ka. Pasko na. Si siren kakatungong si mabuang ka, mabuang. Pasko na. Ano, dali mag-vlog ta? Vlog tagi. Okay, katong Pasko. Pasko na, tagi na. Litlay. What the fuck? Publiksan kay Paong. Pasko na. Pasko na. Igit. So, Merry Christmas. Ha? So, Merry Christmas atong tanan no. So, Pasko na ron. Sa mamingon ni Will, Pasko na. Mahinaot akong tanan kung makakita mo niya. Katawa lang mo. Subscribe and share. So, Merry Christmas atong tanan. So, kauban ako karon si Zaik. TV. TV ang wag TV. So, TV ba? so karon kay Pasko na. Na si Atan, no? Bilang taka ba? Ako na. Beda na channel. No parking. Channel. Like TV. Unsay mo ibato nila? Yay. Ansay ba? Stay ba tayo? Kalog yung buwang. Sakit kidunggan. Sige, sunggan kalog tayo. So, subscribe niyo sa Jack TV. Sa, na, bungbangon. Zoom. So, Pasko. 1, 2, 3, go. Pasko na! Tangin na! Shit up. Okay. So, tara. Nasloyo. Rakit, kana. Mana siya. So, Pasko na dito, Pasko. Yes, sir. Dara kan dawa kaya nyonyer naman. Di, wala Pasko pa gani. Salamat nyonyer. Pasko kalog, Pasko pa. So, Pasko na ron. Yeah, right, rule. Ay, Ay, manaygon mamanta. Atay kayo, sa Bilyo, mingo kayo diri. Sabi nang nababuko. Piste. Na. Prong, dito na tatekwan ba itong... Ganay mo kano super pabuto. Nami utop diri pabuto. Super. Para ako mga excited kayo nang malingkod ra ka ututan ka na mo. Kung wag kayo may pabuto, pangutot na mo para malingaw mo ba? Amazing. Iso niya plastic gumon niyo. Adik na, pabuta. Okay, buto. Ay, sabto, ay kalog. Ay, ayaw. Bago. Panguning buwang. Sayaw. Itas dungga na. So, comment mo sa boss kung na may nana. Kung wag may nana. Bala lang. Shut out. Sunod, magkuhan sa mag-record kuhan ba? Email ba? Pati ta Shout out lang ko sa mga Mobile Legend nga karon nagbalik na kog duwag Mobile Legend. 2. Yeah. 1, 2, 3, go. Ay, ito na. Eh, Kongting Chanyu Chananyu. Gago. Ito na. Baling ako ito. 1, 2, 3, go. Tug. Kongting Chanyu Chananyu. 1, 2, 3, go. Last. Ay, iso gamay. Pakong dali ba? Gago man yung bang. 1, 2, 3, go. Okay. Mana? So,
Karon kay nasi Atan, nasi Mil na dito, chicks boy king buang, sig pang babae ba. Lamay ko no kay itong babae kung usa ya. Nato na dalang buang, chicks boy kay. Ulul. Chicks boy kay ba? Ay sa dire kay mo vlog ta. Gago. So karon unsa na? Unsa na oras sa Mil? 12 na ka pen, yes sir. Alaon na tumong. Alauna 28 na ganyan alas 12. Karon ako nakabalik kay email kami. Buka na kayo guys. Mobile liki. Karon namin karon sa bilihan so inay natin yung buka na kayo. Ako dako jabog tingo kay wako dako ah. Ko ate gani ko eh. Tanto taon kita tigay matubon. Karon ba karon? Nindot kay ra ija. Kailan kayo bata matugag kwan dugay kay kamatawat. Maibag sa. Ay bag. Ay bugs. Tama ba yun? So, Oy, lolo ah. kita trip pa sa buka nga. Minadang din. Ha? Din. Hapit na. Kanang din Okay. download mo ni do kanang din send mobile Inaw sa mama na kay. Oh. Para maka-points ka, May para Pasko. maka-points ka. Subab, gago kay Pasko ba? Pasko na. Apa lang? Zag. Gago din gago. Guwapo ya. Gusto ka na do. Uy, man di. So guys, nana ko karon diri sa balay no. So sorry kung ngit kay natuog na akong mama. So karon sorry as alauna apit na ron alas 2. So diri na lang ta. Kapoy na kay duka na guys. So diri ta. Like, share, comment, and subscribe. And ring the bell para mo tayo may mabasa na ako bago video. Sorry na akong tingong. Next vlog na lang ko magdinarong. Goodbye. Thank you. Happy na ta 1K subscribers. Thank you I love you all. Goodbye.